Hello, maayong adlaw kaniyong tanan diha mga higala mga igsoon. Dili mga takna ato na pud usab tun-an kining gisulat diri sa Biblia. Magkuha lang tag mga bersikulo diri nga mo'y makapadasis tang pagtuo aron kita makapadayon sa unahan. O gusto na ko nga maglibot-libot lang kita ning tulo ka mga punto. Una nga punto, accept the words of God. Ato gidawaton ang pulong sa Ginoo. Wala piti i-reject bisan usa ka teksto gikan ini nga Biblia. Ikaduha, live by the word of God. Kung man nimo dawaton ang kamatuoran ini nga Biblia, akong hangyon nga ato yung puy-an kanang kamatuoran nga atong nadawatan. Ikatulo nga punto, share the words of God. Kung man nato dawaton ang teksto nga ang Biblia isip atong guide sa kamatuoran. Kung man atong gipuy-an ang kamatuoran nga atong gidawat, di kinahanglan gyud na ato nang i-share, my friend. Kung asa man ko naminaw karon, di kinahanglan gyud nga ang pulong nga atong gitun-an nagikan sa Dios. Dili mabungahon. Kung igo ra nato gidawat, igo ra nato gipuy-an, apan wala tay nahimo sa pag-share niini. That's why kaning tulo nga mga punto gikinahanglan gid sa atong kinabuhi aron kita magmabungahon isip sumusunod ni Kristo. Unsa ganito? Accept the words of God. Dawatang pulong sa Ginoo. Kung sa gigiyon sa Biblia atong dawaton. Sabi ni Ruta. Ikaduha, atong puy-an. Human ginato dawaton atong yung puy-an. Ikatulo, atong i-share sa kadaghanan kung unsa kanindot ang Biblia nga gihatag sa ato sa Ginoo. Unsa kanindot ang pulong sa Ginoo nga gibilin diri kanato. Ano man? Gusto akong balikan ang usa ka punto. Unsa ito? Accept the words of God. Kanang gikinahanglan ba gid nga atong dawaton ang words of God? Kanang gikinahanglan ba gid nga di nato i-reject? Unsa dagingon sa Juan 1 versikulo 1, grabe kanindot mga higala mga kaigsunan, asa man kuno naminaw karon. Tuguti kini sa basa sa mga teksto nga makita diya sa Juan 1:1. Sumala pa. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Pag ganito ta. Sukad pa sinugdanan, ang pulong mao ang Ginoo. Og ang pulong miuban kanato. Og ang pulong mao ang Ginoo, which is Jesus Christ. Gisuportan usab gini sa 14. Sumala pa sa bersikulo sa 14. And the Word become flesh and dwelt among us, of the only begetting of the Father, full of grace and truth. Kinsa kuno ang word nga gi-emphasize sa Biblia? Walay lain ang word nga nahimong flesh ug mipuyo uban kanato, si Kristo lamang gayud. Now, nganong importante man kayo nga matag pulong sa Biblia ato yung dawaton? Kay once gani nga atong gi-reject ang pulong sa Dios, samara nga atong gi-reject ang nagpakatao sa kalibutan, which is si Jesus Christ. Kung ato ging i-reject ang pulong sa Biblia, samara nga gi-reject nato si Kristo nga nagpakamatay sa tua dito sa Kalbaryo sa cross, mga pinanggan akong mga higala. Before ko magpadayon, tuguti ko nyo sa pag-share sa istorya nga nagkanayon. Way back 2018, when I was a high school student, naiusa ka nag-viral nga post mga higala sa Facebook. Sa diyan nag-scroll ko, nakita na ako ang mga post. Sa diyan gibasa na ko ang mga story, mao nang nahitabo. Naiusa ka dalaga, nag-eskwela diha sa tulungan. Pan kaning dalaga ibutan nato nga guwapasad. But you know what? Nahitabo nga ginuangan siya sa mga lalaki. To make the long story short,
Na-rape siya sa mga lalaki. Natabangan siya mga lalaki. O human niya na nga panghitabo, ang gibuhat sa lalaki nagbunga gyud. Sa dihang nagbunga na, nagtubo ang iyang tiyan nga puno sa kalagot. Ang kalagot niya sa mga lalaki nga nagbuhat sa iya ato, napadulong sa bata. Wala siya kalipay, maglantaw siyang tiyan nga gadako na. Ang bata gadako na. You know what? To make the long story short, ibutang na to ni pakataw ng bata, ninggawas ng bata. Tagalantaw niya sa bata, marag magit-ngit niya pranaw. Lamig kanya kunuto ng bata, di siya malipay. Ibutang na to nga ang bata, nakabat mo nagbuhat, pero kaning bata, lahi po karakter. Matagbuntag sa'yo, ginabot sa bata, muhagid siyang ginikanan. Muhag siyang inahan. Ma, good morning ma. Walay sugo sa mungilhan, nga di gyud tumanon sa bata. Anang tumura, ginapakita sa bata, love kayo ang iyang inahan, likod pa man sa pagtrato sa iyang inahan sa iya. Ibutang na to nga nakita sa bata nga nakabat mo siya buot. Nakita sa bata nga mura magulanon ang akong mama makita sa kuha. Unsa kay rason? Ibutang na to nga hapit na maabot ang iyang birthday mga higala. Gusto sa mga bata nga lipayon niya iyang inahan. Na makita manggaling niya nga mukatawag ko yung inahan. Sa dyan, siya siyang inahan, ma, unsa akong ngay buhaton. Hapit na akong birthday. Unsa man akong ngay buhaton. Para sa usak kay kayon. Makita sa nako nga mo smile ka, nga rin ka nako. But you know what? Unsa ingon sa inahan. Nak, kabulo ba ka unsa yung buhaton para malipay ko? Malipay lang ko. Pagpatay na ka. Grabe kang ilan nga desisyon. Unsa rason? Tungod kay ang iyang pagdumot sa mga lalaki, napunta sa bata. Sa dihang makita niya ang mga bata ngayong anak, mahinumduman niya kung unsa kadautan ang gibuhat sa mga laking anak niya. Tungod anak nga panghitabo, nabuhat niya nga unta, malipay siya kung makita niya nga patay na yung anak. Ibutang na to, nga niabot ng birthday siya anak. Katingalang manginhan, wala na ganihal akong bata sa buntag. Matag alas 7, alas 5, muuludol, matumuhag, mag-greet, good morning. Ibutan na to, alas 9 na wala, magyapon. Naabdan na to. Anong tumura ng disidar among inahan, nga atoon sa kwarto, pag sa kwarto, lakman. Sa diyang gipunggos niya, pag abli ang kwarto, nakita niya ang anak. Nagbitay na. Huwag na isulat lingon, ma, unta, malipay ka sa akong gibuhat. You know what, my friends? Nahit nabuhat sa mong inahan ang grabe ka mangilad nga desisyon. Sa dihang gipuno niya sa kusuko ang iyang kasing-kasing. Sa dihang wala niya gitagaag lugar si Jesucristo sa iyang kasing-kasing. Sa dihang gireject niya ang pulong sa Ginoo sa pagbasa. That's why iyang nabuhat ang labi pakangilad nga desisyon maskin iyang kaugalingong anak. Now gusto na kong ipa-emphasize karong adlaw mga higala kung asa man kamo karon. Nga gikinahanglan gyud nga wa tay i-reject ini mga pulunga. Gikinahanglan gyud nga ato indawaton. Gikinahanglan gyud nga tagaan na tugluna si Kristo sa atong kasing-kasing bisan pa man sa mga sakit nato nga kadapon. Ug ang nakaindot is sa diyang gidawat nato si Kristo, sa diyang gidawat ani nga pulong, hinunduman nato, di lang igo sa pagdawat ang atong kinabuhi. Kundi gikinahanglan usab nga atong puy-an. Gikinahanglan usab nga kining nga pulong nga atong gipuy-an gidawat makita sa kadaghanan. That's why giingon pa, live by the words of God. Human nimo gi-accept ang pulong sa Ginoo, puy-i ang pulong sa Ginoo nga imong nadawat. Pagkaindutan. Sumala pa sa Roma 12:1 mga higala hangtod sa 2, sumala pa. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, but ye present your body as a living sacrifice. Sa diyang gidawat nimo si Kristo, isip imong manuluwas. Sa diyang gitagaan ni magluna si Kristo sa imong kasing-kasing. Ipakita sa kadaghanan nga imong gihalad ang imong kaugalingon. Isip buhi nga halad diha kaniya. Holy and acceptable unto God.
balaan o madawat gyud siya nga tubangan in ana nga klase nga pagpuyo sa balang kasulatan ang gikinahanglan sa Ginoo. Verse 2, and be not conformed in this world, but be ye renew your mind. Nga makadiscern ka ba unsa ang daotan ug unsa ang dili mo rin nakindot ay. Kay human na to gidawat ng pulong sa Ginoo ug human na to gipuyan ng pulong sa Ginoo, ma-discern nato kung unsa ang maayo o unsa ang daotan. Kanilutan. Kung sa dihang ma-discern na nimo ang maayo o daotan, moabot gyud ang panahon nga i-share na nimo ang pulong nga imong gidawat. Moabot nga panahon nga i-share nimo ang pulong nga imong gipuy-an. That's why share the words of God. Ikatulo na punto nga naman. Sumala pa diya sa Mateo 23 versikulo 14, nag-ingon ang mong teksto, and in this gospel shall be preached in all the world. And the next sentence is, and the end will come. Higala igsoon, gikan sa pagdawat nimo sa pulong sa Dios, gikan sa pagpuyo nimo sa pulong sa Dios, hangtod sa pag-share nimo sa pulong sa Dios, naa sa imuha ang future sa atong kalibutan. And the end will come. Pinaagi nimo kung asam ka karon, mapadali ang pagbalik sa Ginoo. Atong tabangan nga i-share gyud nato ning pulong nga atong nanawat sa tibuok kalibutan. Kusbo na po ang tulo ka mga punto. Accept the words of God, live by the words of God, and share the words of God. God bless us all.